Dagom og mga samad sa nakirang bahin sa kalawasan ng duha ka individual sa natigayong vehicular accident niadtong Miyerkules sa buntag, Enero 7, 2026 sa Purok 1, Barangay Sungko, Lantapan, Bukidnon. Ang mga nakangol na ilang sila si alias Juban, 37 anyos, nagmaniw sa Honda Click 125 nga motor og angkas sa Honda XRM nga 125 nga si alias Marisol, 48 anyos. Base sa report nga nagsubay matud pa sa susamang direksyon ang duha ka motorsiklo kung diin ang XRM ang naguna og nagsunod dini ang Click. Samtang ana sa pagproseso sa pagliko sa walang abahin ang XRM, ang Click ni sulay pag-overtake pinaagi sa pagtabok sa pikas nga lane sa bahada nga bahin sa dalan. Tungod nini aksidenteng nabanggaan sa Click ang XRM. Ang mga biktima daling gidala sa managlahing tambalanan sa Malaybalay City. Dugang pa nga ang duha ka motorsiklo nga nalambig sa insidente gidala na sa Lantapan Municipal Police Station. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga pod supplements nga gama sa Yes to Health Incorporated. Labi na ang Premium D3 Subgel Capsule alang sa naghiyosang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex FM News.